Dakbayan sa Carcar nanghawd sa pagpahigayon sa Pasigarbo sa Sugbo Festival of Festivals ni adtong Domingo. Ani ang report ni Fe Marie Dumabok. 50 ka mga syudad ug munisipalidad sa lalawigan ang nisalmod sa Pasigarbo sa Sugbo nga gipahigayon sa Carcar City. Gisugdan kini sa street dancing sa palibot sa compound sa Carcar City Hall ug gisundan sa Grand Ritual Showdown sa grandstand sa Carcar City Oval Sports Center. Top 5 sa nidaog sa Grand Ritual Showdown ang Carcar City, gisundan sa lungsod sa Minglanilla, ikatulo ang Toledo City, lungsod sa Consolacion ug City of Naga. Samtang nakuha gihapon sa Carcar City ang first place sa Best in Street Dancing, gisundan sa lungsod sa Minglanilla, Ronda, Dalaguete ug Talisay City Contingent. Samtang napili nga Festival Queen si Jessie D. Thea Alberca, ang Festival Queen sa Kabkaban Festival sa Dakbayan sa Carcar. This is an offering because ako gyud ning gi work hard nga moabot ko nga mo represent ko sa Carcar. Naningkamot ko para sa Carcar. This is all for Carcar and this is an offering to Santa Catalina and Monsignor Teofilo Camomot. Og Best in Decorated Float ang sa lungsod sa Consolacion sa Rock Festival. Ang maong Pasigarbo sa Sugbo ang gihimo usab isip pagtapos sa mga kalihukan sa 454th founding anniversary sa Cebu Provincial Capitol. Uban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. GMA Regional TV Live.